Hugot nga gipabantayan sa lokal nga panggamhanan sa Pulumulok South, Cotabato, pinaagi sa Municipal Environment and Natural Resources Office ang Mount Matutom Protected Landscape. Asa sakop niini ang mga barangay nga mao ang Landan, Kinilis, Palkan ug Maligo. Mas gipalapdan pa usab sa Menro Pulumulok ang ilang paghatag og impormasyon sa publiko. May kalabutan sa kamahinungdanon sa pag-atiman sa kinaiyahan, ilabi na ang kalasangang nalakip sa protected area. Usa ang barangay Maligo sa mga hugot gipahimangnuan ang mga gustong modayo sa ilang lugar kalabot sa pagbawal sa pagpanghilabot sa mga wildlife, ilabi na ang mga endangered species ug ang pagguba sa kinaiyahan. Aduna tay mga baboy ramo na dire. Oo nga di man jud na ikalimod kay sa ato ang mga pananom. Mao po na silang usang dangan unta, pero unta-unta man kay bawal yun ang pagpanakit ana og pagpanakop. Mga gani among ginahimo sa barangay nga ang mga mangunguma nato dili jud pwede unta nga manghilabot diha, pero tungod kay pangabuhian nila di jud malikayan nga ginaabog pod nila pataas tungod sa mga pananom sa pangabuhian nila. Pero wala nahitabo mga pagpanghilabotan. Nasayod ang pipila ka mga opisyales nga kadaghanan sa mga residente sa maong barangay ang wala pa masayod sa gipatumang balaod kalabot sa pagprotekta sa kinaiyahan. Apan gihimuan na og pamaagi, pinaagi sa level sa purok aron ipahibalo sa ilang nasakupan ang Republic Act 11038 o ang Expanded National Integrated Protected Area System Act of 2018. Nako, bilang port chairman o membro ko sa Minre, sa mga advices, dili basta-basta ang advice. Tungkol kay kining area nasulod sa protected landscape. Ang advice na ko sila nga i-protektahan ang ubandre. Wala pa nakaibalo ug unsay balaod nga nasulod sa protected area. Giklaro ni Kapitan Ormita nga wala nila gibawal ang pagbisita sa mga dayo o gustong masaksihan ang kanindot sa Mount Matutom, apan angayan lamang matud pang sundon ng mga patakaran nga gipatuman. Kung bahin anak ma'am, gani gina-welcome na mo ang tanan sa pag-anhi dire, pero ang number one jud nga ang ginabawal angay nga sundon jud nato ang balaod. Mao gani nga wa mi nagabawal, welcome ang tanan para madiskubre pod ang maong lugar. Kahinumdumang pipila na ka mga individual ang gipatawag sa barangay og sa Menro mahitungod sa pagsupak sa balaod ug kadaghanan ang mga gapahigayon og illegal treasure hunting, illegal nga pagpatukod og struktura ug ang pagpanakop sa mga wildlife species. Asa pinakaulahi ang nag-viral nga pagdakop sa tarsier pinagi sa vlogger asa giaksyonan sa DENR ug gipasakaan og kaso kalabot sa pagsupak sa Wildlife Act. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News.